kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dunduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Kitang mga tao, nangita mangyuta sa kalipay. Wala mangyuy tao siguro nga wala maghandom o kalipay dinhi ni ining kalibutana o dinhi ni ining kinabuhia. Pero ang dako kayong pangutana kung asa ni nato kita o asa nato ni makaplagan ba no kining matuod nga kalipay. Well, daghang mga panghuna-huna sa tao. Ang uban moingon nga kung mahatag o mahitabo diha sa atong kinabuhi ang kanang atong gitinguha o anaa diha ang kalipay. Daghan ta og kwarta, daghan tag mga butang material o ug unsa pa. Naa kuno diha ang kalipay. Pero atong timan-an pagayo nga kining kalibutan nga atong gipuy-an iya man ni sa Dios. Pahinumdum lang diya sa atong katekismo nga ang tinuod nga kalipay diha ragyud nato ni makaplagan sa Dios. Unsa may lohika niana, no? Unsa may logic niana. Tungod kay siyempre, no, sa atong tinaw nga panghuna-huna. Siyempre, ang Diyos mo'y tag-iya ni ining kalibutana, no? Siya mo'y gahimo. Siyempre, siya rapod mo'y labing nasayod. Unsaon pagkinabuhi dinhi ni ining kalibutana nga iyang gahimo. Natural, siya gud mo'y tag-iya. Di siya rapoy nasayod. Mas labing nasayod. Unsa ang tinuod nga kalipay dinhi ni ining kalibutana. Kay siya gud gahimo. Parehas ra gud na sa usa ka butang nga ang tao mo'y gahimo, inventor. Siyempre, kay siya may gahimo,
siya ra pud mo'y labing nasayod unsaon kini paggamit. So sa lagda sa maing panghunahuna o pangisip, ang Diyos ra pud mao'y labing nasayod unsaon o asa na to makaplagan ang tinuod nga kalipay. Subot pa sabot, diha ra gyud sa Dios nato makaplagan ang tinuod nga kalipay. Niya ang yawi niini, ang key o yawi niining maong pagkabot sa matud nga kalipay. Nawa ba ta kahibalo o nakahibalo ta pero murag malimot ta o tungod po sa demonyo ngita pug paagi nga makalimot ta o di ta kahibalo ba ani, no? Ang yawi niini mao ang obedience o pagsunod. Kana bang pagkamatinumano na to sa Dios? Pagka mapahiubsano na to ang atong pagpaubos sa Dios. Kana bang sa Lord's Prayer ba nga giingon diha nga Amahan namo anak sa langit pagdaygon ng imong ngalan matuman ang imong pagbuot o matuman ang imong pagbuot mao man na obedience. Kay si Adan ug Eva kung nahitabo pa lang unta sa ilang tibuok nga kinabuhi ang obedience, dili gid unta mahitabo tong daotang sangputanan. Nga nahitabo. Kadtong naluwatan nila ang grace o grasya nga mo hinungdan nga nisulod ng sala. Nisulod na sa katekismo concupiscence. Kanang ang tao aduna nay pagkamahiligon sa sala. Og hasta po diha sa biological formation. O kanang irregularities, kanang mga impurities. Mao nga na katong atong tema nasa gunson mahitungod sa homosexuality, mao nang naanay homosexual. Nadispurma na ang original nga paghimo sa Dios sa tao, sa babae og lalaki, nadispurma na. So sayop gali nang moingon ta nga ang Dios may atong pasangilan nganong naay homosexual o nganong naay lalaki nga mubati og pagbati sa babae o nganong nga ang babae mubati og pagbati sa lalaki, no? Usahay pasangilan nato ang Dios. Munang moingon ta nga naaman siguro third sex gigama ang Dios, dili lang babae og lalaki, dili na tinuod. Kay kana impurities man na. Kabahin na sa sangputanan sa sala nga gibuhat sa tao. Kabahin na, no? Paras ba aning atong kalibutan mismo? Na-polluted man eh. Ato maning gihugaw, ato maning gidaot unya Dios may atong pasangilan na. Kita rapod. Kay atong giguba kining kalibutan nga iyang gigama alang kanato. Ingon na. Sumaw na impurities. Mao na biological formation. Biological formation ani mga impurities. Depiktuso na, no? Na mga tao nga walay ilong, no? Way dalunggan o nagali matao nang magduha ka buok, magtapot. So inana mga deformities. Gitugot na sa Ginoo tungod kay iyarang gituman pod ang iyang giingon sa una natong ginikanan nga, sige, kung inyong lapason kining akong sugo ninyo, dili gyud maayong sangputan. Dili gyud maayong sangputan. So dili gyud maayong sangputan kay mao naman wala man gyud unta ning homosexual behavior unta. Ya kay naa naman na, so diri na pud ta sa solusyon. Ang solusyon ani nato mao ra gihapon obedience. Pagtuo, pagdugtong kinahanglan madugtong ta pagbalik sa Dios mo bitaw na nga nigawas ng pulong pod religion. Okay. O kanang religion mo man nay paagi nga madugtong ta pagbalik sa Dios. Ang uban ra ba moingon nga kung mutuo kuno kas Ginoo wala na kinahanglan na ang relihiyon. Na manggali madunggan akong programa diri nga moingon nga ako wala magdala sa relihiyon, no? Hungin na, no? Bantay ta na kay kung atong tun-an ng buot ipasabot anang pulong religion,
Dili ra ba gyud mahitabo nga mabalik ta sa Dios kung wala na. Hinuon po gihugaw man guni sa nato, no? Gihugaw nato ba? Gipolluted sa demonyo, pinaagi ra po nato ang unsay kahulugan aning pulong religion. Imbis sagrado ni nga unsa ni? Sagrado ni nga pulong unya gihugawan. Na may uban mingon nga kanang religion kuan ra na kanang sikta. Mere grupo, false, half truth, dili na tinuod. Yung kag sikta, mayon lang kag sikta, dahil labi na kung sikta pod nga dili tinuod, saan ni mo pagkaluwas ana, no? Ang pulong religion atong balikan ang but pasabot ana, no? Gikan na sa pulong Latin nga religare. Religare. Unsa man ang religare nga pulong Latin, ha? Sa atong nahibaw ana na panginsusin na to sa mga diksyonaryo, kanang mga lexicon, encyclopedia, mga for example, yung ana, kanang religare nga pulong Latin, ambot po sabot ana, pagbugkos, pagbalik, pagbugkos, pagbalik, ngadto, sa asaman, sa Dios. Kaya ang tahawgod, agi lagi ni Adan og iba, nalayo, nalayo sa Dios. Nalayo. So kay nalayo kinahanglan madugtong pagbalik ang tao sa Dios. Unsaon man na? Amao na religion. Kay mo may butpusabot anang religion gikan sa pulong Latin pagbugkos, pagdugtong nato pagbalik sa Dios. Mao nay pulong religion sa to pa kung dili ta madugtong sa Dios. So butpusabot kung dili ta marelihiyon ngadto sa Dios, adili kita maluwas, di ta mabalik niya. Mingon ka nga, unsa man po ng pagbalik, unsa man po na paghulagway beritas kanang religion o pagbalik sa Dios kay mao man day nay putpusabot ana. Pagtuo sa Dios, obedience ra gyapon. Obedience nga ang Dios gapadala siyang bugtong anak nga si Hesukristo nga kinahanglan atong tuhuan. Putpusabot nga ang Kristyanismo nga tinuhuan kinahanglan atong puy-an. Unsa man ang Kristyanismo? Cross. Pagpasaan sa krus, pagdumili sa kaugalingon, pagdumili sa angay dumilian, pagpugong sa angay pugnan, mao na yung religion, di ba? Pagbuhat og matarong, pagtabang sa atong mga igsuon nga nagkinahanglag tabang. Basahan ragod ang kuan. Basahon ragod nato kanang nasa Santiago 1:27. Na gihulagway diha, gidefine diha, gihulagway diha unsa nang religion. Giingon diha nga ang religion mao kanang for example kanang pagduaw sa mga ilo, sa mga byuda, mga buhat sa kaluoy. Mao nay religion. Kay mao man ay buhat nga nagpaila nga nagdugtong ta pagbalik sa Dios kay kana mga buhata magkapahimot man sa Dios. So kana nagpakita nga nagbugkos ta, nagugmad ta sa hikot nga mahikot gyud ta sa Dios. Sa matag buhat na tug maayo o mura taga bulibod ana og kanabang pisi ba nga ang Dios diha den atong gituyok ana den ato pong gilibot sa tong kaugalingon ana sa matag buhat na tug maayo sige taga libot gabulibod gabugkos parang di gyud ta maluwatan dili gyud mabugto dili gyud ta mawala ang atong kadugtungan sa Dios. Mao nay religion. Niya kung moingon po ka nga asa naman dia ang pundok veritas? Well, sa tudlo sa Ginoo nato niining obedience. Proseso man Sa daang kasabutan na ato pagpadayag sa Dios unsaon. Unya karon kinaa naman tas bag-ong kasabutan naa nata ni Hesukristo. Nya giunsa man ni Kristo na nga kitang mga tao madugtong gyud ta sa Dios. Mao nang nagtukod siya simbahan, nagtukod sa iglesia. Ang uban ra ba di minaw ning simbahan, iglesia. Of course, agira pus demonyo kay ngita ang pagpagi ning demonyo nga malayo ta sa simbahan, no? Mao na obedience. Mao nang ang Yahweh mga tinahod nga tigpaminaw sa atong tinuod nga kalipay niining kalibutan na mao kining obedience nato sa Dios ang atong pagka matinumanon sa Dios pinaagi sa atong obedience pod sa iyang simbahan nga gitukod dinhi sa yuta. Kay doon na may protokol. Sa ako nang giingon ninyo, doon na protokol ang pagtuo sa Dios. Nga naman, kay kung wala'y protokol, buot pasabot, wala magtukod og simbahan, wala magtukod og iglesia ang atong Ginoong Hesukristo. Di ba? Kay bantayan, kay naipagtulunan mo ingon nga, tuo lang kuno kas Ginoo, igo na. Wa na kinahanglan nga mutuo patag simbahan.
napatay respetuhan, napatay tuhuan nga mga tao diri sa yuta, di na mao limbong na. Mura kung imong analyson, parehas-parehas na sa pagtuo sa kanang yawa ba? Nga kanang maakuhon nang magbuot. Magbuot. Bisag klaro kayong gitudlo sa balaang kasulatan nga dunay protokol, unya usbon gyud. Ingon si Kristo diya sa Lucas 10:16, ang naminaw ninyo akong simbahan, samarang naminaw nako. Paraphrase lang nako ha. Diyan sa Mateo 18:17 nga ang iyang simbahan nga gitukod gihimo niyang final arbiter dinhi sa yuta. Mo'y magdesisyon kung unsay husto unsay dili. Una Mateo 18:17 mingon tang adi man ta minaw simbahan, di ba? Kaya nga itong tanawon simbahan kana ra pong mga anomalya diya sulod. Nga lahi man ang anomalya, lahi man ang personalan sa mga pari, lahi po ng mga personal nilang panudlo nga way labot na sa relihiyon. Acts man na, buhat man na, tawhanon man na. Mayon gitag simbahan nga mutuot ta sa iyang mga teachings nga gikan sa Dios nga lamdag sa Espiritu Santo, sama anang moingon ng simbahan tambong mus misa, tambong mus communion. O kana bisan pag unsa ka makasasala sa pari, husto gyud na iyang gisulti. Ngano man? Kay dili man na pagtulunan niya. Di man na pagtulunan ras pare ng pag-communion. Mo kanang mayon ng pare nga kinahanglan kasulon gyud kana ang lalaki og babae nga mag-usa kinahanglan kasulon. Bisan pag unsa ka badlungon sa pare, kana tuhuan gyud nato ang pare ana. Kay dili man na iyang pagtulunan. Pagtulunan man ni Kristo. Kanang kasal. Kay kanang sala sa pare manubag man pud siya ana. Iya man po nang ipanubag na ito sa Ginoo. So, mao na nga ang Yahweh ani, obedience. Mao na nga ni adto bitaw dili ko mutuon tani kay parehas po ko anang kanang uban ba nga di ko mutuon ang simbahan kay agi anang mga kangit-ngit pod ba, no? Okay, ang yawa god sa katong bag-o pa ni atong tulumanon, ato maning gibalik-balik nga ang yawa ang iyang yung gusto nga, ang kangit-ngit ra mo atong makita. Kanang atong mga buhat, himuon niya nga, ang atong mabuhat kangit-ngit, parang kangit-ngit ra atong makita sige sulod simbahan. Muna, pero sa ato nang giingon nga, naara ang kahayag, kay ang kahayag naaman na sa mga pagtulunan. Kung mapuy-an na to ang mga pagtulunan, but pasabot, nagpuyo tas kahayag. Nagpuyo tas sa lamdag. So, ang Yahweh niini, mao ang pagtuo na to sa Diyos, o obedience na to, pagsugot na to sa Diyos, pinagi sa pagtuman sa atong simbahan, sa iyang mga teaching, sa iyang mga pagtulunan. So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw, ato unta ng kanunay itanom sa atong nahuna o kasing-kasing. Dahin karon, kay nakasaad man ta no kagahapon, apa may pipila ka minutos hatong tulumanon karon. Ang atong mga igsuon nga nabiktima ni ining homosexuality, kining impurities ba, biological impurities. Pipila ka punto atong itanom sa atong huna-huna, mao nga kining kalipay kaysa Diyos man lamang nato ni makita, but pasabot, ato ning masinati sa pagsunod sa mga pagtulunan sa iyang simbahan diri yuta. But pasabot, atong bisihon atong kaugalingon sa pagsunod ani mga pagtulunan sa atong simbahan, no? Sama pananglit, no? Kung dili gyud nato kaya nga makigminyo og opposite sex, pananglit, lalaki ka, unya ang imong pagbati sa babae. So, dili ni mong kaya nga mahigugma ka og kanang babae. Hindi ni mo kaya nga mahigugma kag babae. So, di ka pugson sa Ginoo ana. Ang medyos ana sa atong pagtuo nga, pwede ka nga mo kanang mag-celebrate. Kanang malipay ka sa kinabuhing inusaranhon. Sama anang kanang bukasyon sa pagkapari. Pero dili lang pud pagkapare, kay bisan magdili ka magpare nga mualagad kas Ginoo, mabati gyapon nimo ng spiritual happiness. Kay naamo ko'y nahibawan ana. Na ako'y nahibawan ana nga di lang ko maghisgot og ngalan, no? Nga
natuhop niya ang pagtulunan sa Dios, nga gitawag siya kay di mapunya kaya nga maminyo siya babae, so nagsingle ra gyud siya. Wa po siya magpare pero nagsingle siya, pero nagdaghan siyang gi-estudyuhan sa pagtuo, mga kalihukan sa simbahan, aktibo siya. Then apil po siya anang kanang mga mission sa mga madre, nga kanang nagbuhi og mga bata nga mga ilo, o iyang gibisi ang iyang kaugalingon ana. Unya happy siya. Pero at the start, wala pa niya ma-feel ang happiness kay baguhan pa man siya, kay mamilit-pilit pa man yun ang iyang urge, kanang iyang physical desire. Pero kay ang Ginoo god maay man kung maningkamot lang gyud ta, maluy ang Ginoo nato. Dayon mao na nga magasahan pud dayon ta, no? Nga kini kinaghago man ka o mugran kun nimo nga magkaanam kag kadugay ana sakripisyo o pagpas-an anang krusa sakripisyo, so ihatag nako nimo hinay-hinay ang feeling nga malipay ka anang imong gibuhat sa pagsunod sa Ginoo. So but pasabot nga ang ilhanan nga niabot na ta sa atong spiritual maturity kung mubati na tagkalipay o happiness atong gibuhat sa mga butang Dios nun. Pananglit. So kung busy na ka sa pagtabang ba, for example sa grupo sa mga madre nga nagbuhi og mga bata nga mga ilo. Kung nabisi na ka ana, sige na nimong gibuhat din na feel na ka og happiness, but pasabot na ana ni-reach na ka o ni-reach na ta, naabot na ta sa atong spiritual maturity. Pero at the start sa sinugdanan, dili pa siguro, pero mao lagi sakripisyo gyud kay sa ato nang giingon kagahapon, cross lagi ng Christianity. Subot po sabot kung andam ta mo pasan sa cross, abot po sabot kung mupadayon ta ana, ang Ginoo mo reward report na to ana, nga hangtod mo bati na to, masinati na to ang spiritual happiness, ug sa ingon ni ana sayon na dayon nato buhaton, no? Mo feel na tag kasayon sa pagbuhat sa mga buluhatong Dios non. Nga gani kanang mga kasakit, dili nato na bathion nga sakit. Happiness noon, di ba? Ato pa ning i-expound kay apikan na po natong oras karon. So mao na, kung homosexual lang atong pagbati, ang medyos mao na nga usa niini sa calling kanang gitawag ka nga kung dili nimo kaya nga maminyo jud kag babae, so magsingle ka. Pero ibisihon nimo o bisihon nato atong kaugalingon sa mga butang, mga buhat nga Dios non. Mga buhat sa pagtuo ba? Kana bang magtudlo ba ka? Mag-teach ba ka sa faith? Ug unsa pa na, no? Dayon ang ikaduha kining gatong akong gi-example ninyo nga naapoy mga homosexual, nga akong nahibaw-an nga lalaki ang pagbati babae, pero ilang gitun-an jud og maayo, de naka-amigo o nakahigala pud sila og babae, de nag istoryahanay sila sa unsa sila, and then ni-reach gyud nga ang maong lalaki iyag yung akyat gyud sa gligaw, iyag yung nagkasabot sila sa maong babae, but pasabot nagkasinabot sila, nga nagkauyab sila, for example, nagkahinugugmaay sila, din nagdawatay sila sa usag-usa, dayon naminyo gyud sila og nakaanak og nagmalipayon sila. Nga ang babae nakasabot sa unsa ang estado sa lalaki, no? Of course, dili gyud pod noon kaya naaghapoy mga dili gyud pod ingon nga perfect nga kanang wala bay mga pagsulay naaghapon, pero nakuan jud, nilampos gyud sila nga nagkinabuhi gyud sila ingon nga pamilya. Yun na sample. But pasabot nga makuha gihapon nato, mabati gihapon nato ang kalipay sa ingon ni ana nga kanang mo resist gyud ta ba sa urge, sa atong physical desire, no? Nga ang laliman ka, lalaki gud to siya. Diyan iyang pagbati babae. So therefore dili gyud ta siya mahigugma siyang asawa kay babae man. Pero nganong na-develop man na nga love, no? That is because of the grace of God. Kining grace of God mo kuan na to, mo pabati na to ana. Mo counter anang physical desire nga inordinate o impurities. Mo lagi na importante kining grace. Mo bitaw nga mo nang ato yung tinudo na atong pagtuo, kay kung naagalita aning grace, mo na mutudlo na to nga makabatuntag kusog sa pagbuhat sa angin natong buhaton.
So, mga tinahod nga tigpaminaw, so ang Yahweh atong timanan. Obedience to God. Totally good. Through the church. Kay, di man ka mayong kag, mutuo ka sa Diyos niya. Musulti bago nimo ng Diyos, diha. Munaog bago na makikistorya nimo. Nga ang Diyos makikistorya man pinagi sa iyang simbahan. Kaya ang simbahan mo iyang gitukod diri pinagi ni Kristo. O ningon siya sa Lucas 10:16. Lucas 10:16 ang naminaw ninyo. Akong simbahan, ako lang ning giparaphrase parang maklaro diretso ba, sabtan diretso. Ang naminaw ninyo akong simbahan, samarang naminaw nako. Ang wala minaw ninyo, samarang wa minaw nako. Ang giklaro pag yun ni Saint Paul sa iyang mga sulat nga ngano na tungod kay ang simbahan, ang iyang katawhan, ang iyang simbahan, iyang iglesia, iyang giangkon nga iyang lawas. Muna, mystical body of Christ. Mayong gikaglawas, body of Christ ang simbahan. So, klaro kayo na, very clear, explicit na nga, kung manudlo ang simbahan, samarang si Kristo mo'y nanudlo na. Di ba? Kaklaro na. Pero bantay ta aning demonyo, kay mangita po siyang paagi, nga dili ta mo tuo sa simbahan. Mayon siya nga, inyong pare, nagkasa man na, pare inyo, maot og batasan. So, dili na, kahayag ay minaw na. So, bantay ta na. Kay murag i-mix ng kanang sala o kanang buhat nga tawhanon o kanang pagtulunan, murag i-mix bisag asa, murag mao na paagis demonyo. O iyatang i-deceive ana nga kanang kangit-ngit sulod mo kuno nay simbahan dili oy. Uban pasanginlan pagaling simbahan ngano kunong na daghang dautan diri sa Pilipinas nga Catholic country man unta ni ug maato ni ipadayon kay wa na tay laing wa na tay panahon mga tinahod nga tigpaminaw. Okay? Kining ubos niyong alagad sa maong tulumanon Silbert Adondoyano Sr. alias Veritas kauban sa atong mga igsuon sa technical side Danny Lud ug Tax Ilumba hangtod ug mapuhon sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod niini nahimugso o nataw kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban na ining inyong sulugoan, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.